Upati ka sa ako, sir. Isa may naka-orderan na. Si sir, iya man pangalan nakabutang ko, ma'am. Hindi ba yung may kabalong sinundo? Awit ko'y alay ko sa aking mahal na ama. Sa araw na ito, nais ko magpasalamat sa kanya. Kay sarap ng may isang ama. Sa hirap lagi kong kasama. Lungkot ko'y kanyang pinagsasaya. Pagkausap ko siya. Ma'am, nga po. Napa din si Sir Edwin? Nasa, sir? Naman. Mag-deliver mo sa gi-order nga page, sir? Order siya. Page man ni sa baboy? Ano mo order? Aki, sir, si Sir Edwin. Ako. Ay, ko, sir? Namo di pa-deliver, sir? Kami gi-pa-deliver diri ba? Edwin ko yung magkuha na ni? Dili mag-address sa Edwin Store pod. Upati ka sa ako, sir. Isa may naka-orderan na. Si sir, iya man pangalan nakabutang ko, ma'am. Hindi ba yung may kabalong sinundo? Wala. Pero asa mo nagkakuha, ma'am, page sa baboy? Yapon di sa depan, sa Pasipiko saya makakuan. Oo. Sumaw man ni sir, ipa-deliver ka ron? Huwag dito kakuan. Huwag mo kahit natupan wa. Mamalit ni, mamalit. Bisag tag. Di mo meeting pa-deliver na. Pa-deliver? Imo mo kung naka, dili mo gipa-address god, gipatod. Siya tagya. Edwin man, sir. Na, sa Teplido ni Edwin eh. Dito sa papel. Kami dagan kayo may baboy sa una. Karon na po mo babuyan, ma'am. Kuya, pagkagmay pa kayo. Agmay. May. Tamo diri, sir. Pwede tanaw na to, sir. Ako'y. Dire, kaning page. Kasi kalimot lang pud ka ba? Ay wala oy, dili ni kabalong order do oy. Oh, lagit, ma'am. Dili kabalong order, daw ni kabalong. Sige, tanaw na to, ma'am. Abay nila si sir, ma'am. Payo ko sa tulad ko, maalis man sa buhay mo. Sundin mo ang payo niya, huwag lang hintay mawalay. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, sir! Sinsya na, sir, ha? Nasubuan lang, sir. Yeah, sir, nasuguan yun sa prank. Nakataas na to happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Message, sir. Taon ako sir. Dear Papa Edwin, happy birthday, Pam. Una sa tanan, salamat kayo sa Ginoo kay nadungagan kag another healthy year. Salamat kayo sa mga tudlo nimo sa ako tong bata pa ko nga nadala na ko hantot karon nga pagdako. Salamat sa kaayo kay gina-remind ko nimo na naapoy na maulian dira kung magkalisod man diri. Salamat pa kay wala ko nimo ginapasagdan kung bata ko hantot sa pagdako. So layo man ko,
makabalo ka na included ko okay sa inyong prayers. Pa, wala na ko yung ginahandom pa, kundi long life para mauli na ko sa inyo. Ang inyuhang maayong butang na ginimo sa akuang. Daong kayong tamutan ng dira sa Digos. Kamo nila mama, sila Mama G, Yaya, Kim, Goy Goy, Kyler, o Miss na kaayo tamo. See you soon after sa exam nako. I love you so much, Pam. Regards po nila mama, sila mama o Mama G. Enjoy your birthday. Hinaot in less pagmaayo ni Lord. Ma'am. Birthday wish ni mo, ma'am. May kami po ilan sa duha. So, sa birthday wish mo sa mong partner. May kami po solo ulit mo, ma'am. Wait, birthday. Ang birthday wish ko sa akong partner nga usa matugangan ang iyang kinabuhi. Mag-alaga siya sa Ginoo. Wala birthday kiss niya, ma'am? Oh, layo na po. Gano'n din, ma'am. Oh, request nila, ma'am. Oh. Anak ko. Dili na ay. Birthday kiss naman na. So, ala, kiss lagi daw. Okay na lang. Siya, sa may mga anak? Ka, ma'am? Ikaw, ma'am. Ay, happy birthday pang. Birthday wish na mo sa akong papa is ka na tagaan pag-isang daghang years sa mga uban na. Walang to, daghang kayo salamat. Okay. Sir, sa imo ang anak ka nagpa-surprise. Ano? Salamat kayo sa inyong tanan, mga anak, mga apo, ginarakunganlan kay sa kanagkan ninyo, no? So salamat kayo sa kanunay nga pag-ampo nga tagaan tagpanglawain panglawas. So thank you Lord. Salamat. Okay. Happy birthday! Maligayang bati sa